Kapin sa 11 milyones ka pesos nga balon sa gidurang Shabu ang nasakmit sa kapulisan atol sa gipahayong drug bust operation sa barangay Mansasa sa Tagbilaran City, Bohol pasado alas 8 kagabi. Gilang suspitsado nga usa ka Joseph Herso Serrada Albolaruda alias Muming kanhi tukhang surrender nga mibalik sa pagpamaligya sa illegal nga drugas. Gisikop siya subay sa search warrant nga gi-issue ni presiding judge Cicinio Bertuduaso sa RTC Branch 4. Gipanid ang unas kapulisan ang mga lihok ni Albolardura dihang nasuta sa kapulisan nga padayon kining nagpayuhot og illegal nga drugas ang dinakpan gilusa dayon ang anti-drug operation bato kaniya. Wa hinuon siya may makak sa pasangil apan ang gitataw nga wa siya makaila sa gigikanan sa drugas tungod kay ilang transaksyon gipaagi man lang sa text message. We were able to confiscate the volume of illegal drugs with an estimated weight of 935 grams estimated weight with a DDB value of 11,333,000. We are considering that these items confiscated as one of the biggest hold in the Bohol area, considering na almost 1 kilo yung estimated weight niya. Considering sir sa nakuha natin na quantity ng drugs ngayon na nakikita nyo, i-consider na siya sir na high value target, and he is also one of the watch listed drug personality. Kaning suspect sir is kaning iyang operation is manned by one drug personality who is detained in Bohol District Jail. Hanggang magmahay wala na awahin na tanan layo nga na umana. Kasuhan ng suspitsado sa kalapasan sa Dangerous Drugs Act.